taliwala sa panahon ug dapit nga imong ginapuy-an, ikaw nakakita, nakadungog ug nakapamatuod sa mga pag-antos, mga kalisud, mga pagdaog-daog ug pagpanamastamas ug pag-abuso sa katungod ug dungog sa tao. Ikaw nangutana, kanus-a pa ba kahatagan kinig kasulbaran, solusyon kining tanan? Kanus-a pa ba di ay mabatnan ang tinuod na kalinaw, tinuod na hustisya ug tinuod na kalipay? Ikaw madasig, tungod kay adunay pasalig o mga saad sa pangulo nga politikanhon nga kuno sila mo serbisyo, sila mo alagat, apan ang tanan nabalitan. Tungod sa manggad, propidad, ang moralidad sa mga pipila nga anaa sa otoridad nabalitan. Ikaw mihangad sa Diyos nun nga katilingban, nagatuo nga diha makit-an ang kasulbaran sa mga suliran, mga lulan nga imong ginapasan. Apan hinay-hinay, imong nadiskubrihan ang kamatuoran nga ang gialagaran o ginipinsaan maudi ay ang ilang kaugalingon o personal ng mga katuyuan. Higala, ayaw o kaluya, ayaw walaa ang imong pagsalig, ayaw o kaguol, adunay maayong balita alang kanimo karon ang Iglesia Adventista del Septimo Dia o Seventh-day Adventist Church. Nagapahibalo kanimo nga ang imong gipangita o gikinahanglan, imong makaplagan pinaagi ni ini nga tulumanon. Tingog sa paglaong. Ug karon ania ang imong alagad. Pagpaminaw kanimo higala ug welcome ni natong tulumanong tingog sa paglaom special edition. Ako nagahinaot ni ikaw unta komportable kung asa ka manahimutang karon. Ug ang atong lesson karon anaad na ta sa number 6 sa katapusang quarter ni ining tuiga ug ang title Victory over Evil Forces. Sa pagpadayon kita magapaminaw og sa ka special song nga ihatag nato ni Brother Mark Baloro ug kini pagasundan sa usa ka pag-ampo nga igahatag pud ni Sister Josie Laborte. Ug ang atong Sabbath School lesson discussion ihatag sa atong speaker nga waylain kundi si Pastor Israel Villaver. Ug kini ang inyong presider Brother Israel Villaver II ug hinauton ta nga inyong pagatugutan ang balaang espiritu nga makiguban ka nato samtang kita magatuon ni ining eleksyon. God bless you. We believe in the Father who created all that is, and we believe the universe and all therein is His. As a loving Heavenly Father, He yearned to save us all, to lift us from the fall. We believe. We believe in Jesus, the Father's only Son, existing uncreated before time had begun, a sacrifice for sin. He died and rose again to ransom sinful men. We believe. We believe in the Spirit who makes believers one. Our hearts are filled
with His presence. The Comforter has come. The kingdom unfolds in His plan, unhindered by quarrels of men. His church upheld by His hands, we believe. Though the earth be removed and time be no more, these truths are secured. God's word shall endure. Whatever may change, these things are sure. One remains. The faith is not subject to seasons of man. With our fathers we proclaim, we believe our Lord will come as He said. The land and the sea will give up their dead. His children most gracious, kind Heavenly Father, we humbly come before Your throne of grace, asking Your holy presence to be with us as we present the lesson for this Sabbath. Father in heaven, we praise and thank You for all the blessings that You have given unto us. And we pray, Father, that the Holy Spirit will always inspire us to do Your work. And as we present this lesson, Father, please send each of us the Holy Spirit, that we will be able to understand and we will be able to live closer to You as we wait for Your second coming. Please, Father, speak to us through Your servant, Pastor Israel C. Villaver, and let that truth be always prevail to the listeners and viewers of this program. We always recognize, Father in heaven, that we are nothing without You, and we cannot do anything without Your power. But through Your power, O Lord, we believe that all things are possible and we can do all things through Your strength. Father in heaven, that the listeners and viewers of this program will really feel Your presence and they will be blessed through Your power. All these things we pray, especially for the forgiveness of our sins. In Jesus Christ's name we pray. Amen. Mga pinangga ko mga kaigsoonan, malipayong pagsudong kaninyong tanan o magkig-uban o sabak ko kaninyo alang ni laing yugto na sab ni atong tulumanon tingog sa paglaom special edition nga magahanay sa pulong sa Ginoo nga naplastar na sa Sabbath School Quarterly Lesson. Lesson number 6, Victory over Evil Forces. Mga pinangga ko mga kaigsoonan, sa ipagkumpadayon na gusto lang akong i-greet ang atong mga kaigsoonan dinhi sa dakbayan sa Tagum nga naga-lantaw nini via Sky Cable. Yung manusap dinhi sa Panabo via Panabo Satellite Cable o sa Davao City via Sky Cable o sa Digos via Home Channel Cable. O yung manusap sa worldwide nga naga-sudong pinagi sa internet sa YouTube LCMBN o sa tuang website sa www.lcm-philippines.org. Mga pinangga ko mga kaigsoonan, dalaygon kayang Ginoo nga nagahatod kanato nining matahom kayo nga pagtuon, victory over evil forces. Ang atong bersikulong sa gululhon makita nato mga kaigsoonan sa Roma Kapitulo 8 versikulo 37 nagkanayon.
Yet in all these things, we are more than conquerors through Him who loved us. Sa to pa, buti pasabot ni San Pablo, mga kaigsoonan, nga sa tanang mga butang, kita na himong labaw pang mga madaugon, pinaagi kang Jesus Christ, nga nahigugma kanimo ug kanako. When we talk about Christianity and religion, sometimes we make Christianity or sometimes we make religion as our amulet. Muralag ato ba siya ka ng gitawag o ka ng panagang lang bitaw, murag ka ng anting-anting lang ang relihiyon. That's what some other people in the world think about religion. Sama pananglitan, kung magkilat ang mga tao manguros, kung magdalugdog, something they call a name or an icon of the religion. O kaha, kung doon mga trahedya nga mahitabo, they will call somebody who is prominent from their religion. O kaha, just a very simple example, maslain, unsa ilahang gisangpit. O kaha, doon na sila'y negosyo, they will go to their religion and pray. They will go to their church and pray. Bisan gani ang uban manugal, sa di pa manugal, they will call somebody from their religion a superpower. Kay gusto nila, mga kaigsoonan, ilang gihimo ang ilang religion nga usa ka amulet, usa ka swerte-swerte lang, mga kaigsoonan, ang ilang pananaw silang religion. But I would like to tell you, ang relihiyon, mga kaigsoonan, it is a Christian notion for salvation from sin. Ang relihiyon, usa kini kapagtanaw, paglantaw, nga kaluwasan kini gikan sa sala. Sama pananglitan, ang uban nagtuo nga relihiyon is only a lifestyle. It is only a lifestyle or a norms. Bisag unsa lang ilang pamati sa relihiyon. Pero mga pinangga ko, mga kaigsoonan, atong lantaw nga ang maayo man ang paglantaw sa uban may tungod sa relihiyon nga lifestyle or belongingness, something like that. Pero doon na siya linantawan nga lahi, mga kaigsoonan, ang usa ka Christian religion. Usa ka pagpanglantaw, butang nga gihimo ni Kristo dito sa cross, nga diin ikaw o ako nakabaton sa maong kadaugan. Alang sa mong kasayuran, kaigsoonan, magmapasalamaton kita, pinaagi kang Ginoong Hesus, nga dito sa cross, mga kaigsoonan, iyang giplastar ang maong kadaugan. Milabay nga simana nga pagtuo, naghisgutag powers of darkness and principalities whom we need to encounter and conquer. Kining kagamhanan nga naa sa kangitngitan, gikinahanglan nga atong atubangon o atong buntugon. Dinhi ato masabtan sa tong pagtuon karon, nga ang kamatayon ni Kristo sa krus, iyang gidisarmahan ang yawa, mga kaigsoonan. Atong nasabtan ni atong milabay nga ang pulong disarma nagpasabot, iyang gihubuan, iyang gideklarar ang pagkadayag sa iyang tinud-anayng pagkamaon ni Satanas aron ang mga tao dili na mailad. Mao na iyang gihimo dito sa krus. Ang paghimo ni ana ni Kristo dito sa krus nga iyang gidisarmahan ang yawa, sama ra nga ang principalities and the powers of the dark iyang gibutang sa ilalom sa iyang mga tiil. Ug kadto nga buluhaton nga iyang gihimo dito sa krus, kaigsoonan, mao ang paghimo niya nga iyang giplastar ang stage of our victory. Sato pa iyang giset ang stage of our victory. Sato pa walay rason, mga kaigsoonan, nga ang mga Kristohanon magduha-duha pa alang sa ilang kadaugan. Sa Epeso Kapitulo 1, Versikulo 20 ug 22, atong basahon nagkanayon, mga kaigsoonan, which He worked in Christ when He raised Him from the dead and seated Him at His right hand in the heavenly places, far above all principality and power and might and dominion, and every name that is named,
not only in this age, but also in that which is to come. And He put all things under His feet and gave Him to be head over all things to the church. So atong masabtan kaigsoonan, nga sumala sa kong ikasulti ninyo kaganina, nga ang kamatayon ni Kristo sa krus, mao'y pagbuntog sa tanang kagahom nga naas kang itgitan, o pagplastar sa tanan ng mga butang ilalom siya mga tiil. And that was the way how He set up the stage for our victory. But ipasabot mga kaigsoonan nga niini nga mga bersikulo, si San Pablo nag-aampo sa bag-o og halalom kaayo nga kahayag mga kaigsoonan nga inubanan diha sa pagkakristohanon. Ngadiin kung kini mahitabo manggaling sa atong kinabuhi, o sa kini kabutang nga magapuno sa atong kinabuhi bilang kristohanon diha sa maong paglaom. Kabalo mo, o sa kadakong pribilehiyo alang sa mga kristohanon, ang pagbaton sa paglaom diha sa Dios isip mga sumusunod o mga manununod. Higalag mga kaigsoonan, ang pagkabanhaw ni Kristo gikan sa kamatayon mao ang naghatag kanatog dakong paglaom sa atong kadaugan. Isip resulta sa kamatayon ni Kristo sa krus mao ang iyang pagkabanhaw ug ang tanang mga butang, mga powers, evil powers ng kalibutan, na wa nay mahimo mga kaigsoonan if we only believe at the cross, if we only believe Jesus Christ who was crucified on the cross. And I would like to tell you again, ang iyang kamatayon sa cross mao'y pagplastar sa dakong wanang sa stage sa atong kadaugan, because He died for you and for me. Mga kaigsoonan, unsa man ang atong paglaom sa kadaugan? If you want to read Romans chapter 8 verses 26 to 39, ipamahayag yun ni San Pablo pag-ayo ug unsa ang paglaom sa atong kadaugan. Dinan ako mabasa dinhi mga kaigsoonan, kay itong oras limitado kayo. Kamu na lay basa riha sa inyong tasatag sa katubangan, pinasikad sa balaang kasulatan. Usbon ko Romans chapter 8 verses 26 to 39. Una, gipasabot yun ni San Pablo nga ang mga katawhan nga naga-atubang og mga kagulanan, ang mga katawhan sa Dios nga ginaipit sa tawhanong kagahom nga minanduan ni Satanas, sometimes ang ilang mga pag-ampo di na magkadimao. I do not know if ever you have tried that. Tungod sa mga problema o kagulanan mga kaigsoonan, ang atong mga inampuan di na magkadimao. Yes, I have tried that. I have experienced that. Pero si San Pablo sa versikulo 26, naghatag og assurance that the Holy Spirit of God will be our aid and will help us to interpret our unpronounced prayers to the presence of the Almighty God. Ang atong mga inampuan nga di na nato malitok mga kaigsoonan tungod sa mga problema, ang balaang Espiritu may mutabang pagpasabot ni ana ngadto sa atong Dios sa langit. That's number one point. Ang atong mga kagulanan, ang atong mga kalisdanan, ginatabangan sa balaang Espiritu paghupay sa atong kasing-kasing. Second point mga kaigsoonan, ikaduhang punto mao ni, gipasabot ni San Pablo sa Kapitulo 8 sa Roma nga ang atong Dios adunay walay katapusang katuyuan kanato alang sa tanang mga butang. Kutob sa mga butang nga nagakahitabo mga kaigsoonan, dunay tuyo ang atong Dios. Munang niingon sa 28, so all things work together for good to those who love Him. Sa nahigugma nga to kang Kristo, tanang mga butang nga nagakahitabo adunay katuyuan. Bisan pa ang mga kalisdanan,
bisan pa ang mga pagpanglutos, bisan pa ang mga pagsulay, adunay maayong katuyuan ang Ginoo nganong iyang gitugot kana alang kanimo ug kanako. In other words, sa tibuok kapitulo 8 sa Roma, gusto ni Ginoong Hesus nga iyang ipasabot mga kaigsoonan nga adunay paglaom sa kadaugan. What we need to do is only to trust in Him. Saligan lang yun nato ang atong Ginoo, mga kaigsoonan. Trusting God even in difficulties is a key to victory. Yawi ka na alang sa kadaugan. Doon lang ko'y punto nga gustong i-emphasize. Punto ni San Pablo nga something like can mislead some other Bible students. Ang Roma Kapitulo 8, versikulo 29. Nagka na yun. For whom he foreknew, he also predestined to be conformed to the image of his son, that he might be the firstborn among many brethren. Verse 30. Moreover, whom he predestined, this he also called. Whom he called, this he also justified. And whom he justified, this he also glorified. Kanang pulong predestined, mga kaigsoonan. Ang uban nagtuo, mawala na sila sa bersikulo. Dito na sila magtutok sa pulong predestination. Thinking that salvation is done by predestination. Whether I like to be saved or not to be. Since God has predestined me to be saved, then I should be. No, it's not, mga kaigsoonan. Kung imong tunan pag-ayo mong bersikulo, what is being predestined there is to restore the image of God that was lost in mankind. Kadtong dagway sa Dios nga nawala, there was a plan predestined by God na bisag nawala na, gustong ibalik ni Kristo ang maong himaya dagway sa Dios nga nawala gikan kanato. Ikaduha nga punto. Ang gipredestined, mga kaigsoonan, is the victory of mankind. Ang kadaugan sa tao may gipredestined. In other words, if we choose to be in Christ, if we choose to trust Jesus Christ, we are predestined to become super conquerors. If we choose to be on the side of Christ, we believe that we are predestined to become more than conquerors. Ang atong kadaugan mao ang gipredestined, mga kaigsoonan, kun mupili kita sa kiliran ni Ginoong Hesus. So atong mapamalandong, mga kaigsoonan, nga ang tibuok Kapitulo 8 sa Roma nagahatag og comfort kanimo og kanako sa everlasting love sa atong Ginoo. Tanawa ra gud ang verse 31, nagkanayon. If God is with us, who can be against us? Pakanindot, mga kaigsoonan. Sa to pa, if we are on the side of God, if also God is with us, then who can be against us? Bisag tabangan pagkagtibuok barangay, mga kaigsoonan. Bisag tabangan pagkagtibuok balangay, tibuok syudad, tibuok nasod. If you stand on the side of Christ, who can be against us? Who can be against you? Ingon ana, kaligon ang gahom sa gugma sa atong Ginoo. In ana, kasiguro ang kaklaro sa kadaugan nga gihatag ni Kristo kanimo ug kanako. Busa, mga kaigsoonan, ato makitan nga ang Kristohanon nga nagigatubang bato kang Satanas, dili dapat magluya-luya ni kawad-an sa paglaom, kaigsoonan. Now, who am I to fight against the devil? The devil is a supernatural power. The devil is a spirit. Who am I? Nakadaog na ko sa sala nga nagalublob sa akong kinabuhi. Pinagi sa akong pagtuo sa kamatayon ni Kristo sa krus. Nabag-o na nga akong pagkatao. Naka-overcome na ko batok sa akong kaugalingon. But the problem is the principalities and the powers of the dark around me. Mao nga akong problema. So how I can overcome
against the devil. Kabalo ka mga kaigsoonan sa James chapter 4 verse 7. Atong basahon ng klaro kayo nagkanayon. Therefore, submit to God, resist the devil, and he will flee from you. Sa to pa, when I submit myself to God, kung akong itugyan ang akong kinabuhi ngadto sa Dios, then that's the time that I am strong enough to resist against the devil. Naglaag-laag ka sa kalibutan, doon na kay sala nga gisipitan, naglaag-laag ka gikan palayo sa kamot sa Ginoo, unya manulong kag sinumbagay ni Satanas, ayaw in town mga kaigsoonan. Delikado ka. Pero kung nagsumiter ka sa imong kinabuhi, diha sa kiliran ni Ginoong Hesus, then you are now worthy to fight against the devil. Because the God whom we have chosen to be with, ang Dios nga atong gipili nga diha ta sa iyang kiliran mga kaigsoonan. Sumala pa sa Deuteronomy 4 versikulo 4, the Lord your God is alive today. Ang atong Dios mga kaigsoonan, buhi. In other words, we cannot fight against the devil alone. Unay giingon ni Kristo nga, without me, ye can do nothing. Kung wala si Ginoong Hesus, wala tay mahimo mga kaigsoonan. Naay mga tao nga naay mga tinaguang mga hubog-hubog nga kinaiya. Naay mga kinaiyang mga guinatsi mga kaigsoonan. Mga kinaiya nga mga binugoy-bugoy sa kalibutan. Pero kusog kay manganting makig-away ni Satanas. I would like to tell you, please do not do that. Do not do that. Gamay ra ni imong tikwang, ituwad ka ni Satanas. Pero if you are submitting yourself to Jesus Christ, then by humility you can overcome the devil. Dinhi mga kaigsoonan, si San Pedro sa mga gipanglutos sa mga kaigsoonan nga nag-antos og persecution against the principalities of this world, against the rulers of this world, against the people who claim to be in authority of in the world, who imposed policies over these people of God. Matod pa ni San Pedro, therefore humble yourselves. Pabasa na to na sa 1 Peter chapter 5, verses 6 up to 10. Ang verse 6 na kanayon, humble yourselves under the mighty hand of God that He may exalt you in due time. Sa to pa ang atong pagpakig-away ni Satanas sa mga kaigsoonan, pagpakig-away sa mga rulers of the earth who are allowing Satan to control them and to control us. Ang atong pagpakig-away kanila is to humble ourselves. Casting all your cares upon Him, verse 7. For He cares for you. Tanan nga mga kabalaka, itugyan na to sa iya ha. Bisan unsa ato mga problema, mga kaigsoonan. Iampo mo, nag-ingon ni Pastor Serrano sa iyang seminar sa Family Life. Kung doon na kay problema sa gagipasan, ampo. Luhod. Unya sa imong pagluhod, itugan ang tanang mga lulan o mga problema. Paghuman imong sumbong sa tanan imong problema, mga igsoon. Katulog. Kalimtin na imong problema. Ginoo na ibahala ng musulbad niya na. Di ba? Pagkanindot mga kaigsoonan. But I would like to tell you, it's very clear and very obvious. Although the assurance of victory is very clear and very strong nga makadaog yun ka bilang Kristohanon. Pero remember, you are not free from persecution. Remember, you are not free from suffering. Remember, you are not free from the maltreatments of the devil's people. Musuffer gihapon ka mga kaigsoonan. Pero matod pa sa 1 Peter chapter 5
verse 10. But may the God of all grace, who called us to his eternal glory by his Christ Jesus, after you have suffered a while, imagine that, a while, perfect, establish, strengthen, and settle you. Sa to pa, kining atong mga pagpakigantos karon, kining atong mga pagpakigbugno batok kang Satanas karon, matod pa ni San Pedro, is only for a while. And after the time which is called for a while, the Lord will establish us. The Lord will settle the problem. The Lord will patch up the problem. Because the time of suffering, which is called a while, has ended by Jesus Christ. Karon mga kekso na itong pamalandungon. O sa may mga examples of victory sa mga apostoles. Abi ninyo mga kaigsoonan, ang mga apostoles, human sila gitrain ni Jesus Christ, human sila gitudluan ni Jesus Christ, gipalakaw sila. Pero gipabawnan sila og power and authority. Daghang mga bersikulo, ato ka sa Mateo 10, Lucas 9, no? Partindaghan ang mga bersikulo. Nga gisugo sila nga panlakaw mo dito, to by to. Adto mo sa Jerusalem, sa Judea, adto mo dito, pangitaan ninyong mga nangawala, ugun sila ipakaon ninyo, halakaon mo. Unya, naay mga masakiton, tambali ninyo. The record says, bisan mga patay, lagi pang banhaw. Ang mga nagmasakiton, lagi pang tambalan. Grabe, they become so much powerful. In other words, mga kaigsoonan, nga ang kadaugan nga gisaad ni Ginoong Hesus kanimo ug kanako, atong masinati in the ministries. Diha sa buluhaton nga gitugi hatag ni Kristo kanimo og kanako. Ang uban miingon nga, what kind of victory? Unsa nga kadaugan? Kadaugan sa lottery sweepstakes? Unsa nga kadaugan? Kadaugan sa politika? Unsa nga kadaugan? Kadaugan sa negosyo? Unsa nga kadaugan? Yes, mga kaigsoonan. Kanang mga ginagmay nga mga kadaugan nga atong gi-expect, yes, possibly nga mauna nga kadaugan ang gipromise ni Jesus Christ kanimo mga kaigsoonan. Pero ang pinakadako nga kadaugan nga gihatag ni Kristo ngadto sa mga apostolis og kanatong tanan karon, mao ang kadaugan diha sa pagpanaog og hamiling kalag. Kadaugan sa pagpabalik sa mga nabakslide paingon sa tiila ni Kristo. Kadaugan ngadto sa mga makasasala aron sila maghinulsol. Kadaugan sa pagwali sa pulong niya ngadto sa kangitngitan. That is the victory that God would like to tell you. That is a victory that God would like to let you experience. Abi ninyo mga kaigsoonan, atong makitaan ang testimony sa mga apostolis, unsa nga kadaugan ang ilahang ginalantaw mga kaigsoonan. Ang mga apostolis, nag-proclaim sila nga nakadaog sila tungod kay ngano, nanambal sila. Nagbanhaw sila mga patay. In other words, ang ilang kadaugan, diha sa buluhaton ni Ginoong Hesus. Sa panapos mga kaigsoonan, ato makit-an din hikaron, nga another example, uman naman to sa panahon ni Jesus Christ, pagkayab na ni Kristo. That's why I say, sa panapos. Kaya nga naman, human si Kristo may kayab sa langit, they will still experiencing victory. Ang ilang victory, mga kinsunan sa mga apostolis, was in the proclaiming of the gospel. You look, what happened in Acts. Acts chapter 5, mga kinsunan, na ito makita. Nag-cast out sila demons, nagapangayo silang mga masakiton, o atong makitaan mga kaigsoonan na sila nagapangayo o nagapanambal gihapon. Sa Buhat Kapitulo 16 hangto 18, kamo na basa nini. Si Paul, katong babae nga giyawaan, nagipangwartahan lang sa usa ka negosyante, iyang girebuke na ayo. That was the victory according to Paul.
Pero na ko'y gustong i-share ninyo nga kadaugan. I hope, let us be open-minded. Doon ay kadaugan ang mga apostolis, mga kaigsoonan. Niya. Buhat, ako nag-i-isulti ka ninyo ganina, Buhat Kapitulo 5. Atong makitaan mga kaigsoonan, atong mabasa. Versikulo 16 hangto 18. Atong basahon, nagkanayon. There came also a multitude out of the cities round about unto Jerusalem, bringing sick folks, and them which were vexed with unclean spirits, and they were healed, everyone. Verse 17, then the high priest rose up, and all they that were with him, which is the sect of the Sadducees, and were filled with indignation. Verse 18, and laid their hands on the apostles and put them in the common prison. Kuha ninyo? Ang kadaugan nga gihisgutan mga kaigsoonan diha sa buluhaton sa Ginoo. Yes, nagmadaugon ang mga apostolis. Mga masakito na tambalan ang mga nagmaluyahon tungod sa daotang espiritu na ayo, na ligon, na bag-o. Ang mga makasasala na matarong, hilabihan ang mga kadaugan sa mga apostolis, sumala pa sa Buhat 5, mga kaigsoonan. Pero tungod sa ilang kadaugan sa buhat sa Ginoo, usbon ko, tungod sa ilang kadaugan diha sa buluhaton sa Ginoo, ang mga pari, ang labawng pari, nasuko, batok sa mga apostolis. Apil po ng mga tao, kauban niya ang mga Saduceo na nga suko, batok sa mga apostolis. Unsa ilang gibuhat, nagkasinabot sila ng ilang kamot, ilang idatog sa mga apostolis o ilang gipapriso ang mga apostolis, mga kaigsoonan. Is it also what we call victory? Ang uban mingon nga pastor, anong victory naman na, nga nangapriso naman? Tinuod nagmadaugon sila sa pagwali sa maing balita. Tinuod na nagmadaugon sila sa pagpabalik sa mga nangawala. Pero nga naman, nagikalaban man sila sa ilang kaugalingong mga pangulo sa Jerusalem. Nga nung gikalaban sila sa ilang kaugalingong mga kaubanan sa Jerusalem. Nga nung gipapriso sila, asa man ang ultimatum nga kadaugan. Eksunan usbon ko. Si San Pedro nagpasabot sa 1 Pedro 5:10. Usbon ko pagbasa mga kaigsoonan. Ato basahon pag-usab. But may the God of all grace, who called us to His eternal glory by Christ Jesus, after you have suffered a while, perfect, establish, strengthen, and settle you. Sa ito pa, kung gitugot man sa Ginoo nga nag-antos ang mga apostolis, it was only for a while. For a while. Mga kaigsoonan. Dito magdugay, it was only for a while. Sumala sa Lucas Kapitulo 10, usbon ko, ang mga apostolis, gitagaag authority, power to overcome against the devil. Ipangyawaan, ipangtambalan. Nagmasakiton, ipangayo. Mga nangawala, gipabalik. Mauto ang ilang kadaugan. Pero sumala sa Buhat 5, ipangluto sila, ipangpriso. So asa man ang finale ng kadaugan, mga kaigsoonan? Brethren, I would like to tell you, ang victory over evil forces, ang finale yun ni ini mao. Sumala sa Lucas 10, versikulo 20, matod pa ni Ginoong Hesus, nevertheless, do not rejoice in this, that the spirits are subject to you, but rather, rejoice because your names are written in heaven. Sa ito pa mga kaigsoonan, ang ultimatum nga kadaugan nga gisaad ni Ginoong Hesus, dili kay ang pagpanambal sa mga masakiton. Yes, it's a part. Dili ang pagpabalik sa mga nangawala. Yes, it's a part. Dili kay ang pag-ayo sa mga gipangyawaan. Yes, it is a part. But the ultimate victory is
the writing of our names in the book of heaven. Brethren, I want to appeal to you nga ang kadaugan batok ni Satanas, ang kadaugan batok sa iyawan ong gahom ning kalibutana, atong mabatnan kada adlaw mga kaigsoonan diha sa buluhaton ni Ginoong Hesus, diha sa pagbarug sa kiliran ni Ginoong Hesus. Ug ang finale nga kadaugan mao ang pagkasigurado sa atong ngalan nga nasulat sa basahon sa kinabuhi nga dili na gayod mapapaspa. Laing katapusan nga gusto na kong i-share kaninyo. Ang mga Kristohanon makadaog mga kaigsoonan pinagi sa pagpaubos. Doon ako i-share ninyo nga sugilanon. Kakita na ba mong karabaw nga nagsungay mga kaigsoonan? Ako nakakita na ko. Karabaw nga nagsungay mga kaigsoonan. Grabing sungay sa duha ka karabaw. Ang usa ka karabaw dako, ang usa gamay. Ang katong tag-iya sa maong karabaw nga gamay, nabalakas iyang karabaw kay nakadugo-dugo na nagkasamad-samad. Plus, ang dako pagyod nga karabaw nakabuhi. Ang gamay wala makabuhi sa higot. Naara gyapon, nagaid ra gyapon siyang pisi diha sa maong punuan sa kahoy. Ang dako nga karabaw hilabihan ka maldito mga kaigsoonan. Muhunat sa layo, mudagan, mudasmag, paingon sa karabaw nga gamay. Luoy kayo ang karabaw nga gamay, niinga na in town. Ikatulo nga hunat sa dakong karabaw mga kaigsoonan, ang gamay nga karabaw, niluhod ang gamay nga karabaw. Singgit ang anak sa silingan, nga mawi tagiyas karabaw, tay ang atong karabaw. Luoy na kay niluhod na, niingon ang amahan, ayaw kabalaka dong. Ayaw kabalaka. Kaya ang katapusang kusog sa karabaw, iyang ipakita o ipagawas pinaagi sa iyang pagluhod. Di ay ang pagluhod sa karabaw, mga igsoon, nanukad ang maong karabaw. Pagdasbag sa dakong karabaw, niyango sa uban sa dakong pwersa sa iyahang tuhod, mga kaigsoonan, gamit ang iyang sungay, natusok ang maong nidasmag ng karabaw dako, nalupig ang dako ng karabaw. Ingon ana ang inawayan sa mga Kristohanon kaigsoonan. Ingon ana ang pagbuntog natong mga Kristohanon batok sa yawan ong kusog nining kalibutana. Magkigdibati ka, mga bugto na lang imong ugat dili ka makadaog. Mangugat ka, magkigkaso ka, mahurot na lang imuhang kwarta imong yuta o kapamirinda para lang makadaog sa kaso, mapildi ka lang gihapon. Ang mga katauhan sa Ginoo makadaog pinaagi sa pagluhod mga kaigsoonan. Fall on your knees, submit yourself unto the Lord and resist the devil and he will flee away from you. Luhod sa ako mapamalandong mga kaigsoonan, ang mga Kristohanon nga maluwas, ang mga linuwas, daw ako mapamalandong ng mga baga og tuhod, mga kaigsoonan. Baga ang tuhod og inampo, aron makadaog, batok sa yawan ong puwersa. Higala ako na sayod nga ikaw na ay natun-an sa atong lesson discussion karon. Og ako pod na sayod nga kini atong magamit sa atong pagkinabuhing Kristohanon hangtod mo abot si Hesus Kristo. Sa pagtapos, atong paminawon ang usa pa kaawit nga ihatag kanato ni Brother Mark Baloro. O kini, pagatapuson sa pag-ampo sa atong speaker nga si Pastor Israel Villaver. O ako nagapasalamat kaninyo sa inyong padayon nga pagsuporta ni atong programang Tingog sa Paglaom Special Edition. Kini inyong presider, Brother Israel Villaver II. God bless you. As little children, we would dream of Christmas morn, and all our gifts and toys we knew we'd find. But we never realized
of our lives. We are the reason that He gave His life. We are the reason Jesus suffered and died. To a world that was lost, He gave all He could give to show us the reason to live. As the years went by, we'll learn more of our gifts and giving of ourselves and what that means. On a dark and cloudy day, a man hung dying in the rain because of love. Because of love, because of love, we are the reason that He gave His life. We are the reason Jesus suffered and died. To a world that was lost, He gave all to show us the reason to live, to live, to live. Every time I see the cross, I'm reminded that He gave His life for you. Soon magampo ta. Amahan namo nga na ikaw sa mga langit. Daghang salamat Ginoong Dios sa imuhang mga pulong nga among nabatnan karong takna ug amo kining makinabuhian. Salamat sa klaro kaayong inandam nga paglaom sa kadaugan. Kami makadaog pinaagi sa pagpaubos, sa pagtugyang mapainupsanon sa among kaugalingon diha kanimo. Ginoong Dios, tabangin tao na matag-usa ka namo karon nga among makinabuhian. Nga mahimo namo ang kadaugan batok sa yawan ong pwersa ning kalibutan na kay ikaw ang magaglig-on ka namo ug ikaw magauban ka namo. Ug walay bisan kinsang makabangbang sa pag-asdang ka namo kay ikaw anias among kiliran. Ikaw amahan magapanalangin unta sa tanang mga kaigsuonan nga nagaatubang sa bisag unsa nga mga suliran o mga problema, mga kalisdanan, mga pagsulay o mga pagpangluto sa ilang kinabuhi. Ikaw magatagbaw kanila sa imong gahom o grasya o kaluoy. Ayaw po rin taon kalimti ang mga nagmasakiton karon, ikaw mag-aayo kanila. Ang mga nagasuporta nini nga programa, nagasponsor nini nga programa, gikan sa abroad o mga lokal o mga sponsors dari sa Pilipinas, ikaw magapanalangin kanila. Ug sa tanang kinatibuk ang LCMBN, ikaw magauban. Ug sa among mga pangulo sa iglesia lokal, sa distrito, sa kamisyonan conference, union division regional conference, ikaw magapanalangin. Nga kaming tanan magkahiusa sa pagpaubos diha kanimo aron ang tibuk iglesia sa tibuk naong sa yuta makadaog batok sa kaaway nga mao si Satanas.
dungga mo mga pangaliw po Dios ug ikaw magapanalangin kanamo. Kining tanan among gilauman nga madawat pinagi sa ngalan ni Jesu Kristo nga among maluluwas. Amen.